Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. O Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. Walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, o Diyos ka namo, imong katawhan nga niluwas. Walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan, walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Mayong adlaw sa tanan, ako nagalaom og nagaampo nga naamo karon sa maayo nga kahimtang. Sa dili pa ta madto sa unahan, magampo sa ta. Langit nun ng mga Dios, Ginoo, salamat niini nga panahon nga nindot kaayo. Salamat o Dios sa kanunay imong pag-atiman, pag-uban sa matag usa namo ka kinabuhi. Ang bisan taliwala sa hitabo sa kalibutan, wala ka nagpasagad Ginoo sa imong mga kaanakan. Ginoo, salamat niini nga panahon, oportunidad nga diin makatuon kami sa imong nga pulong. Tabangi matag usa, di na mo kani matisok sa among alimpatakan ug sa mga kasing-kasing ug among maaplikar sa matag usa namo ka kinabuhi. Amo kang daygon, pasalamatan, dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. So now karon padayon ta sa ato ang series diha sa nagisgot og bunga sa balang Espiritu Santo or fruit of the Holy Spirit. Ug karon ato ang paghisgutan ang duha ka butang kaning gentleness o self-control or sa Bisaya pa mapaabsanon o mapinugnanon sa kaugalingon. So now, sa dili pa ta mo dive further, ato asang basahon ng ato nga bersikulo na diya sa Galatia 5:22 ug 23. Galatia 5:22 ug 23. Apan ang Espiritu naghatag sa gugma,
kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagkamatinud-anon, pagkamapaabsanon, o pagkamapinugnganon sa kagalingon. Kining mga butanga wala mahisupak sa bisan unsang balaod. So now, again, ato lang i-recap gamay ang ganing bunga sa balaang Espiritu Santo unsa man kini. So now, mo na siyang ebidensya nga ang Dios nagpanlihok sa matag usa nato ka kinabuhi. Giproduce ni siya sa balaang Espiritu Santo nga sa dihang magtubo ta paduol diha sa Ginoo. Ang Ginoo padayon nga nagtudlo kanato inubanan sa balaang Espiritu Santo ug usa ka butang nga atong klarohon wala ni nato na-achieve kundili ato aning na-receive ang kini nga bunga sa balaang Espiritu Santo ato nang klarohon. So now, paduol ta diha sa Ginoo, pinaagi sa mga pag-ampo, pagtuon sa pulong sa Dios, sa pag-fellowship, inubanan diha sa paglakaw nga matinud-anon sa pagsunod diha sa Ginoo. And again, padayon ta mag-yield, magaduol, magadepend sa balaang Espiritu Santo o magasurrender sa ato ang mga tinguha diha kaniya. Ang Dios padayon nga pamuhat sa matag usa nato ka kinabuhi. Magatudlo ka nato ug maga-shape ka nato diha sa karakter ni Ginoong Hesukristo. Again, hinumduman nato nga aduna lamay usa fruit mao ang gugma o gi-express siya sa kadaghan nga paagi. So mahimo siyang gugma usa ka buok, gugma sa kalipay, gugma sa kalinaw, gugma sa pailob, gugma sa kaluoy, gugma sa kaayo, inaana siya pag na-express. So para mas dali na to masabtan o mas madali na to makuha, dili na to dali malimtan, adunay tulo ka butang. Una, the existence of our fruit, kanang naa ang ato ang bunga mo siya given na daan. Nagingon diya sa Juan 15:4-5 nga si Jesucristo ang matuod nga punuan sa paras. So now, tanan nga sanga nga dili connected niya is dili mo bunga. So given na nga si Ginoong Hesukristo mao ang punuan, tinuod nga punuan mo na nag-exist na daan. Ikaduha ang expression, una existence, ikaduha expression sa maong bunga, which mao niya sa ato ang passage da Galatia 5, mao na yang expression, kaluoy, gugma, kaluoy, kalipay, kaayo, pagkamatinud-anon, pagkamapaubsanon, mao na yang expression in which mao na ang ebidensya nga makita sa matagusan nato ka kinabuhi nga na ang balaang Espiritu Santo. Ikatulo, nagtukmod na sa ikatulo mga mao ang ebidensya. Sama ang fruit, usa siya ka ebidensya nga tinuod niya ang punuan, tinuod ni nga kahoy tungod kay naa siya bunga. Inano sa mga nga kinabuhi, makaingon ta nga tinuod niya tong kinabuhi nga naa ang balaang Espiritu Santo tungod kay makita ebidensya nga nag-produce ang balaang Espiritu Santo. Either nag-produce og gugma nga gi-express sa kaluoy, kalipay, kalinaw, kaayo ug uban pa. Now, arita sa ato ang paghisgutan mahitungod ning duha ka butang, gentleness or gitawag meekness o kaning tolerance or self-control. Sa Bisaya pa pagka mapaabsanon o pagka mapinagnunon sa kaugalingon. So now, ato sang hibaw-an diri ang context unsa ang gi-address ning Pablo. So now, kaning Galatians gisulat ni Pablo sa daghan nga mga kasimbahanan sa Galacia. So ang unang nga butang nga gi-address ning Pablo mo atras ta og pila ka mga bersikulo is naghisgot siya mahitungod sa lawasnon nga kaibog or lawasnon nga tinguha. Mo nang flesh and then karon kay spirit. So inana ang gi-address ning Pablo sa kining ang context ani. So ato ang basihan na atras tag bersikulo diha sa 13 nagaingon Galatia 5:13, apan kamo mga igsuon gitawag aron makabaton og kagawasan. Apan ayaw himuang pasangil ang inyong kagawasan aron maghari kaninyo ang lawasnong kaibog pag-alagaray hinuon kamo tungod sa gugma. So now, atong makita nga mao ni ang gi-address ni Pablo, flesh sa una and then karon is
spirit. Mo nang nindot nga atong hibaluan ang kanang nga butang before ato aning i-dive through tungod kay para mas dali na to nga masabtan unsa ang kinatibuk-an nga scope sa Galatia 5. So now, duha ka butang again ang ato ang tan-awon karon kaning pagka gentleness o kaning self-control. So una, gentleness pagka mapahiubsanon. So ang akong gigamit diri sa English word kay meekness. Tungod kay ang gentleness o meekness, the same ra ang ilahang nga Greek word. The same ra ang, wala sila nagkalahi. Apan kung mawari taog sa English nga translation is, medyo na kalainan gamay ang gentleness o meekness. So ang gentleness, mura siya soft, mura siya kind, malumo kayo, like na murag naggunit ka og kanang butilya nga careful kayo ka nga dili mabuak, laki na ang gentleness. Apan ang kining meekness is more on siya mapainobsanon pero nag-submit. Kana bang kaya unta nimo nga musukol, kaya unta nimong suklan pero imong gipugngan. So inana ang kaning meekness. So now meekness ang ako nga gamiton diri nga pulong. So tungod kay medyo mura siya duol siya og bugat siya sa original nga translation. So duha ka butang atong mahibaw-an aning meekness or pagka mapaabsanon. Una nga butang, ang kaning meekness or pagka mapaabsanon, dili ni siya talawan, dili siya pagkatalaw. Ikaduha, dili siya kahuyang. Okay, dili pagkatalaw o dili kahuyang. So now daghan ang mag-ingon nga ang pagka may pabsanon is pagkatalaw ni paghimong talawan, in which kung meek ka nga tao or like mapamsanon kay ka, malumo kay ka nga tao, ang tanaw nimo sa mga tao kay murag dili ka kabalo mo barog. Dili ka mo barog sa imong mga kaulingon, dili ka kabalo mo barog unsa ang sakto. Apan opposite na siya sa giingon sa Biblia. Ug atong mabasa diha sa Mateo 11:29 nag-ingon si Ginoong Hesukristo, ako lumo ug mapebsanon nga kasing-kasing, duol ka mo. So now, opposite siya sa gisulti ni Ginoong Hesukristo. So now, atong tanawon sa Ginoong Hesukristo, talawan ba si Ginoong Hesukristo? O atong makita, daghan mga sitwasyon diya sa Biblia nga giadto ni Ginoong Hesukristo, nasoko siya, iyang gilimpuwad ang mga lamisa sa katong naa sa templo, mga sugalan, inadaghan og mga sitwasyon ug atong dili ta makaingon nga pagkatalaw ang gibati ni Ginoong Hesukristo or pagkatalaw ang iyang karakter. Ato makita si Ginoong Hesukristo nag-fasting siya sa 40 ka adlaw o 40 ka gabi. So dili ta kaingon nga talawan na, instead nga opposite na siya. So now ato makita ato mabasa diya sa Juan 10:18 nga walay laing tao kundi si Hesukristo lamang. Kaya sacrifice. So now, grabe ang pagsikripisyo ni Ginoong Hesukristo, grabe ay iyang gipakita sa iyang kagalingon. Og dili ta makaingon nga kana cowardice na siya. Cowardice na siya, pagkatalaw na siya. Ang meekness nga gipakita ni Ginoong Hesukristo is opposite. Nag-ingon siya sa Mateo 11:29, lumo ako ug naay may panubsanon nga kasing-kasing. Ang meekness, pagka-mabsanon, is dili siya pagkatalaw. Ikaduha, ang meekness is dili siya weakness, dili siya kahuyang. So, ato makita usab diri nga dili siya kahuyang sad. Siguro ang similar lang guro ni rhyme siya, meekness o weakness. So, anyway, usa ka butang, ang usa ka tawo nga nagpuyo diri sa kalibutan gawas ni Ginoong Hesukristo, of course. Makita nato sa Numbers numero 12:13. 12:3. Walay laing tawo nga pinaka-ingnon nato meek nga napuyo diri sa kalibutan gawas kang Moses, in which ato nang mabasa again sa numero 12:3 nga walay laing tawo nga pinaka lumo nga nagpuyo diri sa kalibutan gawas ni Moses. So now, og atong tan-awon
sing Moses, weak ba siya nga tao? Huyang ba siya nga tao? Siyempre, dili, o atong tanaw na nga kinabuhi, si Moses, usa siya commander-in-chief, general siya, siya ang nagdala sa katawhan sa Israel, gawas sa bondage sa Ehipto, ngadto sa saad nga lugar sa Ginoo. So now, may timan sing Moses, valiant siya nga tao. And then, ato makita, nag-ingon diri nga si Moses, siya ang pinakalumo, siya ang pinakamik nga tao, pero dili siya weak. Mao na ang opposite ana. So now, og atong una-unaon nga ang meekness kay pagkahuyang, ang pagkinubsanon, pagkalumo, kay huyang siya, and then sulayan na nato sa tibok semana. Ato nang sulayan kung tinuod ba gayud. So now, ato nang sulayan murag maglisod jud ta sa tibok semana. Now, nagkinahanglan tag Hinuon, nagkinahanglan tag igong kusog para ato nang mabuhat ang pagkamapinubsanon. Like, samot na kita na adto natay karakter ingon nga mga Pilipino nga ana gi saman na ana dayon. Pero ang meekness kay opposite siya, kundi naghatag siya og kusog nga nagkontrol sa sitwasyon. Nga kaya unta nimong musukol, kaya unta nimong suklan, pero imo ang control, imuhang gipugnan, imuhang gibati, in which mauni ang pagpasabot diri sa Greek word nga praos or praotis nga gidescribe ni ang meekness or pagkamiyubsanon sama sa wild nga kabayo or stallion nga kanang lisod siya i-control, kusgan siya pero lisod siya i-control, kusog siya, murag kiat siya nga kabayo, nindot siya pang ara sa gubat, ara sa mga himsog siya nga kabayo, at apan dili siya mag-control mo na ang gipasabot ani, ang idea nga gipakita diri nga kinahanglan nga i-broken na nga kabayo, i-tame na nga kabayo para ma-channel siya correctly. So, og sa ato karon na mga machine naman nga ato karon, ug naatay example maka tag-iya kag motor or sakyanan, natay gitawag og braking in or break-in period. Nga which hinahinayon sa nimo generally nga pag-apply na is hinahinayon sa nimo, di nimo athon, di mo lubagon dayon. Og naakaana karon bad timing jud kay mahal king gasolina. Anyway, dili siya close nga comparison ang katong machine og ang kabayo. Apan nakuha nato ang idea nga need nato siya i-channel correctly, need na to i-broken, need na to i-tame para siya mapuslan, para siya masakyan, o para siya ma-utilize. O adlaw-adlaw ang ato ang pagkamapinobsanon, ang ato ang gentleness, ato ang pagka-meekness is gisulayan ni. Adlaw-adlaw. Laing bahin sa ato ang kinabuhi, maingon tang Ginoo wala na mo kasabot ani. Lisod man kay ni. Of course, lisod niya siya. Kinahanglan tang i-broken, kinahanglan tang i-tame para ma-channel ta correctly ang ato ang karakter. Ingon nga ebidensya sa balang Espiritu Santo. Mga igsoon ko, diha sa Ginoo, mo depend kita diha sa balaang Espiritu Santo. Tungod kay part niya siya sa expression o bunga sa balaang Espiritu Santo. Og need na to na i-cultivate sa ato ang kinabuhi ang pagkamapinobsanon. Ato ang hinumduman, dili ni siya kahuyang o dili sad siya kahadlok or katalaw. Ang pagkamapinobsanon sa gilingon, mao ni siya ang kusog hinuon nga naay control. So now, ikaduha nga butang, yung kining self-control or temperance. Now, ang kaning word nga temperance or kaning pagkamapinugnanon sa kaugalingon, temperance, self-control. Kani, nagpasabot lang literal meaning control. Self-control. Ang other translation sa Bible is gitawag ni og other atong mabasa NIV, NASB or NLT atong mabasa, makita dira nga ang nakasulat self-control.
But moari ta sa King James ang nakasulat temperance. So now, careful lang ta, wala ko nagingon nga sayop na, kundili, mas giawhag na to ang nga ato ang tun-an kung unsa niyang pagpasabot. So, akong nakita nga self-control o atong balikan ang gi-address ning Pablo, dili siya self, dili siya flesh, dili siya lawas nun nga kaibog, kundi spirit na. So, instead of self-control, spirit control. So now, adto na sa tayo duha ka butang may tungod nga atong tan-awon sa kaning spirit control nga kinabuhi. Unang nga butang, ang standard sa spirit control mao ang balaod. So atong tubagon, sa man nga balaod? Ikaduha, ang strength, ang kusog diha sa spirit control nga kinabuhi mao ang Balang Espiritu Santo mao'y nag-lead na dira ang atong kusog mao'y nag-lead ang Balang Espiritu Santo. So now, ano nga butang, ang standard nga spirit-controlled life, spirit-controlled nga kinabuhi, mao ang balaod sa Dios. So now, naatay pangutana, unsa man ang nag-control nako, ang flesh or ang spirit? So now, ato ang basahon dira sa versikulo 13, ako na ning nabasa ganiha sa ato agapon nga passage, Galatia 5:13, atras lang tagpila ka mga bersikulo. 13, apan kamo mga igsoon, gitawag aron makabaton og kagawasan, apan ayaw himo ang pasangil, ang inyong kagawasan aron maghari kaninyo ang lawas nung kaibog. Pag alagaray hinuon kamo tungod sa gugma. So nagpasabot diri nga weak ang ato nga flesh. Weak ta, pero dili siya lisensya nga pwede pagpakasala, pwede ta magpakasala. Kundi warning ni siya nga gihatag ning Pablo. Now sa bersikulo 14, kay ang tibuok balaod, agit mao ni atong gihisgutan nga ang standard mao ang balaod sa Dios. Kay ang tibuok balaod, bersikulo 14, natingob sa usa lamang kasugo, higugmaa ang imong isigataw sama sa imong kaugalingon. Unsa ang balaod sa Dios? Kinatibuk-an, gugma. Higugmaa ang imong isigataw sama sa imong kaugalingon. Ug ato nang mabasa dira, ato ang emit ang ato ang or ibutang nato ang standard or ang measurement sa spirit life nga ebidensya nga atong makita is mao ang gugma. Ug ato nang ma-express pinaagi usab sa paghigugma nato sa ato ang isigataw sama sa ato nga kaugalingon. Ang spirit control nga kinabuhi mao ang balaod sa Dios. Unsa ang balaod sa Dios? Gugma, og nag-express na nga maghigugma ita. Higugmaa ang laing tao sama sa ato nga kagalingon. Ikaduha, ang strength ato ang standard. Karon ang strength, ang kusog. Asa man ta mangita og kusog anhi nga dili man nato mabuhat nga kita lamang. Of course, dili nato makaya nga ato lamang. Padayon ta sa pagbasa diha sa 16, 5:16. Kini ang akong isulti kaninyo. Paharia ang espiritu sa inyong kinabuhi ug ayaw tumana ang tinguha sa lawas nung kaibog. Again, asa ta magkuha og kusog? Lead sa Holy Spirit atong paharion ang Balang Espiritu Santo sa ato ang kinabuhi. Og dili nato tinguhaon ang lawas nun nga kaibog. So now, dira nagikan ang kusog. Dira nagikan nga makapadayon ta sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. 17, kay ang tinguha sa lawas nun nga kaibog supak sa tinguha sa espiritu. Og ang tinguha sa espiritu supak sa lawas nun nga kaibog. Nagkasumpaki kining duha busa dili kamo makabuhat sa buot ninyo untang buhaton. So now, aduna naata sa lawas nun, naata sa ato ang lawas, naata sa kurap nga lawas, ug napod ang Balang Espiritu Santo. Og ato nang ibutang murag na civil war sa sulod sa ato ang kinabuhi. Kinsa man ako ang sundon? Kinsa man ang dapat mo kontrol nako, ang ako ang lawas ug ang Balang Espiritu Santo? Mo nagipasabot diri nga self-control.
or temperance. Kinsa man akong tagaan og authority nga mo control sa akong kagalingon. Ang ako ang lawas ba? Lawas nun nga kaibog or ang balaang Espiritu Santo. So now, padayon ta sa bersikulo 18, kung ang Espiritu mo ay nagmando kaninyo, dili ka mo ilalom sa balaod. So now, kung atong tugutan sa atong nga kinabuhi nga ang balaang Espiritu Santo mo'y magmando sa atong nga kinabuhi, mo'y magkontrol kanato. Di nata dira gitawag nga dira nato nagikan ang kusog. Doon natay kalig-on, makapadayon, paglakaw sa unahan. Nasayod ta nga ang self-control or temperance or pagka mapinugnanon sa kaugalingon, lisod siya. Sa ginaingon ko na, adunay duha, mag-away ang duha, ang flesh or ang spirit. So lisod siya. Para nato tungod kay nagkinabuhi ta, naanay ning kalibutan na, corrupted nga kalibutan sa corrupt nga lawas, nga naang balang Espiritu Santo, nag-away ang duha. Lisod siya para sa ato Nagsulti ang Bible, nagsulti ang pulong sa Dios. Tugutan nato ang balang Espiritu Santo. May magmando sa paglakaw sa ato nga kinabuhi. Again, nagisgot ta og gentleness or meekness. And then karon is ang temperance or self-control. Hopefully is nagtudlo na kanato og nag-remind nato nga ang meekness mao to be gentle, tender, humble, mild, siya ay considerate, og nagpossess siya og kaning control, pagka-disiplina og restraint. Dili siya maghatag og kabugat, kundi tingawaon niya ang kaayo sa uban, labaw sa tanan diha sa Ginoo. No, pila ra man ka mga Kristohano nato makita nga nagbuhat niini. Kaning magpainumsanon nga kaya unta niyang suklan apan niyang gipungan. Pila ra man ato ang makita. Ato sa batunan kini nga kasing-kasing. Nga kaya nga mopaubos, kaya nga maghatag og grasya. Sige lang, okay lang na. Apan kaya po nato nga mo-stern, mubarog kung kinahanglan. Mubarog kung unsay kamatuoran. Mubarog kung unsay sakto. O ano na tay padayon nga na ay kusog nga nagkontrol sa matag sitwasyon. Now, ang temperance or kaning kamapinugnanon sa kagalingon or self-control, mao na siya akong gingon ganiya is idea na siya nga mag-control sa flesh or sa body. Nga naa dira ang lawas nun nga kaibog. Dili lang kay naghisgot sa mga sexual nga mga butang, kundi gikan sa ulo hantod sa lapalapa. Nga need na to i-control. Need na to tugutan ang balang Espiritu Santo nga ikay mando sa kung unahuna. Ikaw ang magmando sa ato ang mata, sa ato ang dila, daway ta nga musulti. Again, lisod siya og adlaw-adlaw gisulayan ta niya ng mga butanga. Og makadungog mo siguro daghan og mga comments nga mo ana, ako aning lawas, ako'y magbuot, this is my body, my choice, my control. Nag-ingon sila nga mo anang uban nga mag-comment nga maglipay ko tungod kay ako anang kinabuhi wa mo'y labot, ako ang lawas, ako'y magbuot lagi nana. O ato yung duman. Opposite siya sa gisulti sa Biblia. Atong tugutan ang balang Espiritu Santo nga may magmando kanato. Dili na kita Galatians 2:20, dili na kita nagkinabuhi kun dili si Kristo na nga naa na kanato tungod kay gilansang ta uban ni Ginoong si Kristo ibabaw sa krus. Need na to isubdue ang lawas nun nga kaibog para sa atong pagtubo o pagmature sa atong espiritu. Bunga sa Espiritu Santo. Need na to i-cultivate para makita sa ato ang kinabuhi. Magampo ta. Ginoo, salamat sa matag pulong Ginoo nga imong remind karon Lord. Gisgot kami mapanabsanon o pagka mapinugnanon sa galingon. Ginoo, kani mga butanga is lisod sa tawhanon namo nga mga tinguha apan nagsulti o nag-remind ang mga pulong o Dios nga mag-depend, nga mag-rely og tugutan namo ang balaang Espiritu Santo nga maghatag Ginoo. Among gitugutan nga maoy anaay authority nga mag-control sa matagusan namo kay kinabuhi. Again, adlaw-adlaw o Dios
Inubanan ang imong nga tabang, inubanan ang imong nga pagmando sa balang Espiritu Santo. Among pagabuhaton nining mga butanga. Padayon ka Ginoo, maghata og kusog din, padayon kami pangalagad diha kanimo, pagsunod diha kanimo, pagbuhat sa imong mga kabubuton. Bisan pa na Ginoo sa mga panghitabo nining kalibutan na walay kasiguraduhan. Apan adunay kasiguraduhan Ginoo diha kanimo. Salamat o Dios, padayon ka Ginoo, magahatag og paglaom kalipay sa matag usa ka kasing-kasing nga kadungog sa mga pulong koron o Dios. Takos kang alagaran, daygon og pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Join our regular Bible study groups. Talk to our pastors and church leaders to learn how you can join. Calling all youth and young adults. Join our Next Gen Fellowship right after 10 a.m. Sunday service. A place to connect, grow, and walk together in faith. Whether you've got a toddler, a grade 4 to 6 adventurer, or a grade 7 to 12 teen, our Sunday school has a spot just for them. Drop in at 10 a.m. to see classes where every age learns, plays, and grows together. Join us for TLCC Kids Camp 2026 on June 3 to 7 at the TLCC grounds with the theme Joy Sparklers for Jesus. Enjoy fun-filled days of worship, games, stories, and friendship as kids grow in faith and shine with joy. We can't wait to see you there. Come and be part of the praise and worship team. We're looking for vocalists, musicians, sound and tech volunteers, and projection or media team members. No stage experience. That's completely okay. We train. We rehearse. We grow together. Because worship isn't a performance, it's a ministry. You don't have to be ready. You just have to be willing to learn. Volunteer and sign up now. Join our Adult Sunday School every third Sunday of the month, 1 to 2:30 p.m. Our topic for 2026 is Christian ethics. All this to be led by Reverend Daniel Wong. Register before April 19th. Let's honor God by supporting His church. Kindly use the box of the back for tithes and offerings. Follow our Facebook page to stay updated on church activities.